Good afternoon guys. Pasalamat sa una sa lahat sa Ginoo nga kagmayang perminting may lawas. O sa karong adlaw guys, nagsugod na tao biyahe sa atong bagong unit. Muna na to yung unit karon guys. Bugno ako nuhay pero usahay murag way sakay way kita. Pero antos ra tani guys. Sakwa na ni makasurvive ra gyapon ni. Yata karon sa kwan guys. Nata sa Robinson karon. Nata sa terminal. Daghang salamat guys sa mga atong mga subscriber sa atong mga followers, atong mga idol dia. Mga kwan vlogger. A few moments later. Shout out ko sa na taga Marhin. Anak palibre kaon. Hala. Thank you so much sa panood to. Sa mga followers dia, thank you so much. Lods, salamat manood total niyo Lods. Asawa sa akong kaubang driver guys. Hello. Yang anak. Mga unta. Nalik yung channel nila. Murang nag-time ito. Barbecue guys. Thank you so much.